ang pakigbatok sa lokal nga panggamahanan sa Misamis Oriental niining makamatay nga sakit sa COVID-19. Og subay niini nga aron mapanalipdan ang katawhan, walay puas ang pagpahigayon karong panahona sa res bakuna kasangga ng bida kun vaccination rollout process. Alang sa ulahing ihap sa mga nabakunahan sulod sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental, gibutyag sa Provincial Health Office pinanguluhan ni Provincial IATF Chief Dr. Jerry P. Kalingasan ang natalang ihap sa mga bakunado na alang sa ilang first, lakip ang second dose. Kahinumduman nga gisugdan ang pagpabakuna ni adtong bulan sa Marso kung asa hangtod ning kasamtangan, upat na kaklase sa bakuna ang naalokar sa lalawigan gikan sa Department of Health ug kauluhan sa liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. Kini mao ang AstraZeneca, Sinovac, Pfizer ug Janssen. Alang sa unang dose, alayon sa prioritization framework sa level A1 gilangkuban sa mga medical frontliners. Mikabat na sa 17,446 ka individual ang nabakunahan. Level A2 o mga senior citizens miabot na sa 26,011 ka mga bakunado. Level A3 gilangkuban sa mga individuals with comorbidities. Ang anaa sa 21,262 ug karon nasugda na ang level A4 o mga essential workers nga mikabat sa 1,383 ang nakadawat na sa ilang unang dose sa COVID-19 vaccines. Samtang ang mga humana natupukan sa ilang ikaduhang dose sa COVID-19 vaccine, anaa na miabot sa 14,616 alang sa level A1, 11,922 sa level A2, samtang sa level A3 anaa na sa 8,239 ka mga individual ang natupukan. Nagsilbisab nga fully immunized na kini sila human sa ilang ika-14 kaadlaw gikan sa pitsa nga sila nabakunahan alang sa ikaduhang dose. Aminado ang puwersa sa IATF nga dunay mga lungsod gikan sa 23 kabuok sa lalawigan sa Misamis Oriental, lakip duha ka dakbayan nga wala pa nakasugod sa level A4 tungod kay kasamtangan panggitapos ang levels A2 ug A3 kanila. Sa maong rason mihangyo ang kagamahan ng probinsya sa dugang daghan nga alokasyon alang sa mga LGUs nga gahulat pa aron sa hinanali dili na malangay ang pagpangapod-apod sa mga bakuna. Si Governor Bambi Imano mihangyo sa katawhan nga kung available na ang bakuna, dili magdumili kay mao kini ang bugtong lakang nga makalingkawas batok sa makapatay nga virus. Og malaumon kini nga sa umalabot panahon mabalik ra sa normal ang tanan, duyog sa kausa sa tanang katawhan nga dili angay magkumpiyansa. Hilabi na nga gataas paghihapon ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19. Kauban si Jez Equacion sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.